Okay, mayong mudto no sab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverend Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Huwebes, sa 3 na kini sa bulan sa Oktubre, tuig 2024. Hala, no? May mudto na kanatong tanan, naghinaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kabuntuhon. Ug mahingala, October 4, fiesta sa mua. Og sa Sikihor, fiesta na mo, no? So happy Bisperas di ay, no? Sa atong mga kaigsuunan nga mga manhuyod nun sa akong mga paisano o nga manusab nga kaigsuunan nga mga taga Sikihor, no? Nga mong patron parehos mi San Francisco de Assisi, no? Ano, nahala, no? May mudto na kanatong tanan o medyo nakita nato nga busy na ang mga manhuyod nons, no? Doon ay uban ng ihaw na kaya dili apike na kaayo og ugma pamuskadlawon mag-ihaw labi nagdako-dako yung hikay. Pero nag-ihaw ra pon mo tulo ka buok manok, pwede na umas buntag ganin no. Inyo na lutoon, no? Pero medyo dako-dako ang inyong hikay, mas maayo nga karon pandaan inyo nang ihaw ng inyong baboy. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan, naghinaot kita nga atong nakakamong tanan sa kapiskay sa panglawas. No? Pamistaon niya mo dito sa manhuyod, no? Kay dako-dakong hikay ron sa kumbinto. Okay, manusab kang Mayor Rafi, no? Ako din kumusta ho, no? Manghod sa akong classmate nga si Rio Lito Andaya, no? Ang iyahang manghod si Honorable Mayor Rafi Andaya, no? Ang paisano na mo na taga Tupas, no? Niya nahimong mayor karon, membro sa Andaya family. Ingon niya na, no? Nahanamay mudto na nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Ari kita manghigala sa CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Filipino Catholics, asa dira sa mahigasa naman to diyan. Filipino Catholics man no. October 3, Bishop Danilo Olep sa Batanes nanawagan karon sa mga magtutuo og panabang alang sa iyahang mga constituents, sa iyahang mga ginsakupan sa diocese, matud pa ubay-ubay gyud ang matud pa nahimong kadaot sa bagyong Julian dito sa nasangpit nga lugar. Yung manusab sa may Ilocos, no? Pero ang nanawagan diri si Bishop Danilo Olep. Pero dili lang siguro ang taga Batanes sa atong tabangan, no? Ang lakip usab nato sa atong padadaan og hinabang ang atong mga kaigsuonan sa Ilocos. Unya, Diocese of Gumaca sa Quezon City, adon na sila bag-ong obispo, no? Si Bishop-elect Eugenides Cañete, no? Dugay-dugay mga nabakantihan mga higala kining Diocese of Gumaca. Unya, karon doon na sila bag-ong nga obispo. Nga mao si Father Eugenides Cañete, nga karon na ilana sa Bishop-elect Eugenides Cañete. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Francis nanawagan karon og dugang pag-ampo alang sa nahimo karon nga kagubot sa Lebanon, sa Gaza, sa Palestina ug Israel. Gani nanawagan ang atong kalahorong ng Santo Papa og ceasefire, no, tungod sa ubay-ubay na taon nga mga sibilyan nga nahimong biktima sa matud pa crossfire sa nasangpit nga kagubot. Maugad to mga higala mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abay no ari kita mga higala sa ato nga Saint of the Day, October 3 ang atong Saint of the Day karon mao si Saint Mother Theodora Guerin. No, she entered the Sisters of Providence sa Indiana, established a house in the US, care for the sick and the poor, and beatified in 1998. 8 years later, she was canonized. Ayan, no? So, karong adlaw mga higala, gihinumduman na to ang lain na pong patron sa Katolikong Simbahan o sa kini sa Mother Superiora, no? Si Saint Theodora Guerin. Ayan, no?
No, padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kabudtuhon ug ari na ta mga higala sa ato nga kining katekisem. Pero alang sa atong katekisem mga higala, karon ang ato ang karong topic kabahin kini sa Man in Paradise. Ang tawo nga didto sa paraiso. The first man was not only created good, but was also established in friendship with his Creator and in harmony with himself and with the creatures around him in a state that would be surpassed only by the glory of the new creation in Christ. Sa ito pa, ang tao matud pa gawas nga gihimong maayo sa Dios, gamag gihimong maayo. Aduna usab siya maayong kanang relasyon sa iyahang magbubuhat, ang atong Ginoong Dios, Aduna siya maayong relasyon sa atong magbubuhat ug gani hapsay usab ang iyang relasyon sa kauban nga mga sa kabuhatan sa iyahang palibot. Ug ang maong kaayo malabwan lamang pinaagi sa bagong kabuhatan uban kang Kristo. Sa ato pa ang mga nangahimo sa Dios bastante na kayo, pero gusto pa natong palabuan ato kini tugutan nato, ang pagtulunan ni Kristo nga maoy mo dumala ni ining tanan. Nga sa ato pa maayo naman kay the world was created good. Pero kung ato pa yung i-apply ang mga pagtulunan ni Kristo, mas mo maayo pag yun. Ingon ana man na mahigala, kanang bitong sa pamilya okay naman, may mga maayo naman panginabuhi, maayo ng mga bata nakatrabaho naman, maayo na magkahimtang sa panginabuhi. Pero mas mo maayo pag yun na kung atong puyan ang pagtulunan ni Kristo. Muna sikreto diyan, God created the world good and in friendship with his Creator and in harmony with himself and with the creation around him in a state that would be surpassed only by the glory of the new creation in Christ. Sa ato pa, kung ato gini siyang pamalandungan, maghigala, kining Man in Paradise, nindot kayo yun, ang kahimtang sa tao dito sa paraiso. Maupunta, nga himo kita nga maayo sa Ginoo, na tao kita na ining kalibutan nga maayo, o gani, maayo nga atong relasyon sa Diyos, kay we are created in the image and likeness of God. Nya maayo pod ang atong relasyon sa atong palibot, kaya maayo ang tiyempo, maayo ang mga kahimuan, ang environment, ang mga natural resources, maayo kayo. Pero mas maayo pag yun kung ato nga i-apply pag yun sa atong kinabuhi ang new creation with Christ. So muna, So muna nga malalita ni ikaw, sample, sa kaka-engineer o sa kaka-doktor, maayo kayo na, ang imuha nga kining gitawag og ang imuhang panginabuhi medyo abunda na, doktor ka, engineer ka, abogado ka, maayo ang imong negosyo, maayo na ka, okay na. Mas mo maayo pag yun na, kung imong tugutan si Kristo nga maoy mo dumala sa imong kinabuhi. New creation in Christ. Klaro ba? Basta na si Kristo, mas mo maayo pag yun na. Usa, makaingon kita nga kung maayo ang atong relasyon sa atong isigkay, sa atong magbubuhat, mamaayo usab ang atong relasyon sa atong palibot ug sa atong mismong kaugalingon. Kaya kung atong basahon mahigala sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 40, unya ang hari mutuban kanila. Tultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa imong labing ubos ining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Nga sa ato pa, kung gusto kita nga maayog relasyon nga ato sa atong isigkaingon, atong himuon nga maayo usab kitag relasyon sa atong balikon ha, kung gusto kita maayog relasyon nga ato sa Dios nga mo'y atong magbubuhat, atong siguruhon nga maayo kitag relasyon sa atong Dios. Kaya mo man ay gisulti diri, nga gihimo kita nga adunay interdependence. Ato pa ang matag usa kanang gitawag na tug nagkinahanglan sa usa. Kapwa ko kailangan ko. Mo na ginaingon nga kapwa ko mahal ko
kapwa ko kailangan ko. O atong balihon, kapwa ko kanang mahal ko, kapwa ko kailangan ko. Ano sa ato pa is interdependence. Sa ato pa mamahimo lamang nga ingon ni ana nga atong kinabuhi sa atong nang ginaingon kung himuon at kung maayo kitag relasyon sa atong isig nga kung maayo kitag relasyon ngadto sa Dios. Kay matud pa diri sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 40, kung unsay imong gibuhat ngadto sa imong isig katao, maupod ang imong gibuhat ngadto sa Dios. So siguruhon gid nato, no? Siguruhon gid nato. Unya matud pa ang katungod sa tao sa pagdumala sa kalibutan, no, hinatag sa Dios apan nga ang una niyang gipadumala kanato mao gyud mismo nga atong kaugalingon. Kini bitong gihatag sa Dios nato ba nga kita mo ay dumala sa kalibutan, nindot ba na. Pero unang-una siguruhon ginato nga kamao putang dumala sa atong kaugalingon. Kay kitang mga katawhan do na manggod tay freedom to choose, no? Sabi tawag nato ni ana katungod sa pagpili, no? Muna nga di ba si Adan ug si Eva mao may gipadumala sa kining gitawag og kabuhatan, no? Kining paraiso. Pero dunay usa ka butang nga gihatag ni sa Dios ngadto kanila ang katungod sa pagpili, no? Karon niabot ang panahon nga mupili si Adan ug si Eva kung musupak ba sila sa kabuton sa Dios o dili ba. Kabalo kung unsay gipili ang pagsupak sa kaubuton sa Dios. Kaya nga naman, gilingla nagis panulay. So muna, nga ang nahitabo kung higala, imbis nga magpabilin sila sa paraiso, nangawala na po din noon. Mao po na sa atong kinabuhi. No? Nga, imbis unta malinaw ng imong kinabuhi, kay maayo ang imong relasyon sa imong, ang kamong mga bana o asawa, nagminahalay, ano, ang mga bata nagminahalay, ang imong silingan, nindot kayo ang iyong relasyon. Sus, kaya doon naman, ang bana ni pili man siya nga magpakasala. Kinilaging freedom to choose, kay nasipyat magpili ang bana o ang asawa, nangita mahinuog laing bathala. So muna nga, sama sa nahitabo ni Adan ug ni Eva, gipagawa sila sa paraiso, mao pud na, no? Nga imbis ang atong panimalay paraiso na, anahimo na hinuong naggipagawa sila unta sa paraiso. Ngano man, because of the wrong choice. So muna nga, isip mga katawhan sa Dios, no? Mangwang kita, muhimo kita kanunay sa mga right decisions. Kung atong basahon sa Mateo kapitulo 7 ba ni? Versikulo 3 hangtod sa 5, mo kina ato makita, atong mabasa. Nganong nakita nimo ang puling sa imong isig katawo apan wala ka magtagad sa truso diha sa imong mata. Unsaon man nimo pagkaingon sa imong isig katawo, kuhaon nako kanang puling sa imong mga mata, sa puling sa imong mga mata nga aduna magani truso sa imong mata, no? Tigpakaaronin ka. No, kuhaa una ang truso nga naa sa imong mga mata aron makakita ka pag-ayo ug makuha nimo ang puling sa imong isig kaingon. Muna gitawag nato sa English og self-discipline. No nga gitagaan man lagi kitag katungod no pagdumala sa atong kaugalingon, gani usahay ang gihatag kanato sa Dios usa ka paraiso, no? Di nagpuyo kita nga ang atong pamilya nagmilahalay, maayo ang atong trabaho, maayo ang atong kahimtang sa pangininguha, panginabuhi. Pero usahay, sama kang sa Adan ug si Eva, usahay manggod, masayop kita pagpili. Muna nga, sama sa Adan, sama kanila ni Adan ug ni Eva, gipapahawa o pasabot, imbis nga paraiso ang imuhang kinabuhi, nahimo na hinuon kining para imperno. Ano mo na nga daghang kay mga bana ay imperno ning kinabuhi. Ano man, kamo may nagpili nga mopuyo sa imperno. Kasi ako na ginaingon ang pagpuyo sa imperno choice na siya. Kana usa na kakati sa pagpili. Kay kung ikaw mopili gyud kang magpuyo kas langit, langit ka na imong bagapuyan. Yan no. So dire na sa katakutob ha, man in paradise. Sa ako na ginaingon nga ang tao didto na sa kining paraiso. Maayo, everything was good. But because of matud pa the wrong choice, nagipagawa siya sa paraiso. Mao pud ta, kita gihimo tang maayo, maayo ng paginabuhi,
Muna nga mopili kita kanunay pagbuhat og maayo. Unya we will become new creation with Christ. Kaya ako to pa unsa pagkakadato, ayaw yung kalimot nga magpabilin pa yung kagihapon ni Kristo. Di kay tungod sa imong kadato, di na hinungong kamusimba. Dahil mga dato yung ana, nga labihan na nilang dato, imbes nga matud pa ipadumala po nila ang ilahang kinabuhing dato nga kang Kristo, ang demonyo naman o ilang ipadumala kaya nagpakasalaman. So, sa may nahitabo, ipapahawa, gikan sa paraiso. Buti pasabot nga, na nabungkag ang maayong kinabuhi nga gihatag sa Dios kaniya, because in man in paradise mao kanay pagtulunan nga diin kitang tao gihimo nga maayo sa Dios, pero usahay kita mismo mo inuguba niini. Klaro? Hala, din na lang ako nakitakot ay sa day napatay pakapin nga pagtulunan manghingala, no? Kay duha man ni ka faces ng atua, no? Unya dunay mga review ginagmay ba, no? Ato ang topic karon, 9-day novena before the final adoration, devotion to the Black Nazarene of Quiapo. Kining novena ba? Novena, mo ni atong istoryahan karon. Unsa ba kining novena? Ang novena mao ang matud pa pagpangandam alang sa mga kalihukan, no? Sa ato pa kung doon na gani mga dagkong kalihukan o ginagmay kalihukan, doon na gitay magnovena kay in preparation man ni. Preparation para ba ito bang pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles? 9 days gud sila nga nangandam ingon ni ana, no? 9 days gud sila nga nangandam. Maupod gihapon sa kining gitawag nato og kining sa ngalan ana, kini bang pagkatao ni Kristo, no? Pagkabanhaw ni Kristo. 9 days gud na, no? Gikan sa Sabado, no? Pagpangandam nato alang sa Domingo sa pagkaba sa kining gitawag nato og pagkabanhaw, and then 9 days pagka-ikapulo ka adlaw mauna ang pagkabanhaw ni Kristo. Mao na sa atong kapistahan. Doon na gyud 9 days preparation aron makakunsad ang Espiritu Santo. Muna nga bisag unsang mga kalihukanan nato, birthday nimo, fiesta, mo take ang exams, no, sa kining gitawag og pagkamaestra, o mo larga ka paingon sa Amerika, mo pahigayon yung 9 days novena. At pasiyam ka adlaw bang pagpangandam ba, no? Ang pagka-ikapulo mo na nga mo larga na ka, o panalitan mo take ka og exams, 9 days yun na, dayon pagka 10 exams na. Ganun, aron malamdagan ta sa Espiritu Santo. No, klaro ba? O panalitan bisan unsang mga dagkong okasyon, kinahanglan gyud og 9 days nga pagpangandam. Unya sama sa nahitabo sa mga apostoles, 9 days gyud pod sila nga nag-andam alang sa pagkunsad sa Espiritu Santo. Ako na ginaingon, bisang unsang kalihukana ato gyud andamon ang atong kaugalingon, pangayoon nato ang lamdag sa Espiritu Santo na mapahigayon gitag siyam ka adlaw nga pagnovena before the occasion. Okay, klaro na na. Ako inana gyud ko mahigala tong pagbisita sa mahal nga Birhen, 9 days. Pag bisan unsang mga kasaulogana nako, no, mo pangandaman gyud nako pinaagi sa siyam ka adlaw nga pagampo. Daghang salamat ug ako lang gihapon kini yung ubos nga lagad, Reverendo Padre Don Tamodi. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios ug kagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na nga to ang katekises, dato na to ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Maayong mudto, Pilipinas.